My loves, patayin ta sa itong paglanog-lanog. Oras na ito, alas 4:33 na gyud sa afternoon. Duyog yapon tayo. And of course, kauban gyapon mo ninyo. Kinigapon ng inyong DJ Mike Kiling. O ganyapon sa gyapon ko. Kinigapon ng inyong gwapon taro ay lumping kinyi. Si Lolo Baba at saka nyo. Ano yung mga babati na ito mga kapwa na to. We are live by the way, my loves. Sa ito ang Facebook page, sa Love Space, Radio Space Davao. And sa ito ang Facebook page, DJ Space Michael Space Ling. Palikog like and follow. Ano niya my loves, no? Shout out di ay sa akong uyab si Mel Ann Villanueva nga nasa Matina Playa. Love jud na ko siya. Si Dong ni, salamat. And ito ang pabati ning uban ka na ito mga kapwang nag-message sa itong Facebook Live right now. Hi po, shout out po. Kalagangan, San Fernando, Bukidnon. Mayong hapon diha kaninyo diha karon. Pertibog nyawa diha ba makakuan makapangurog jud kag tama nyo, makapangitya ka og kahag. Hello Mike Kiling and Lolo Baba, shout out Jacqueline Abiliana, Stephanie Kate Lawrence Vargas from Dubai, happy listening or happy viewing diay. Greet lang dere sa parang municipality of mga PNP tropa nato dere, salamat dere sa Duran Detachment. Okay, mayong hapon diya sa inyo ay naot nga nakapangmerienda na mo diya. Wala sige. Plaster na talo Baba niya na nga to ang kaduwang yugto sa atong programa. Hello there once again ni Amor Rizaldo Ratonil. Hala sige Joy, way problema niya. Hala sige. Ako niya siyang gipanyo ka lang yung daman. Larga bola. Alright, so niya na po my loves ang atong programa. Bugo ka na ba? Bugon ka. Pangutana nato karon sa garang mga senaryo, no? Na madunggan nato sa radyo. Mga way ayong herbal advertisement sa radyo. Unsang mga way ayong advertisement nga sama madunggan nato sa radyo Lolo Baba? Simple kayo. Sama nila nga niya mga advertisement mo ingon. Nga. Anya, tumanya sa pinaka-epektibong tambal. Na makapawala sa imuhang pangatul-katul sa tutunyan. Pag humanyo mong tumal, mawala sa dapil ang imong tutunyan. Sa mga dunay sakit sa ilang ulo, naglabad o walay tambal nga mapangita, gamit aning epektibong herbal nga imuhang tumaron kaisa sa isa ka adlaw. Ang imong buhaton dayon og tumar, mas mulabad ang imong hulo, hinungdan nga imong ipukpok kini sa semento. Wala nang labad sa ulo, astang ulo wala na. Di basta-basta manginganyang advertisement. Sabay lang yung mga herbal Lolo Baba. Kanyang herbal nga tambal sa lubot. Gamit niya mo anyang herbal nga tambal sa imong lubot. Labaw niya kung ikaw magsigig prot-prot. Epektibo kayo. Kung wala jud kay makita nga pantrapo, nindot gamiton yung herbal nga sabon. Adi sabon, sabong. Sabong na siya. Ang sabong na siya. Kung wala yung sabong, gamit na lang ani. Dili niya sa herbal. Pero, mo niya siya ginagamit sa bukid. Kupras. O kinyagod sa lubi. Pantrapo sa lubot. Kanang tambal sa butbot Lolo Baba. Kanyang binuang. Dili, butbot sa lubot. Butbot sa lubot. Tambali lang niya. O bakus. Butbot sa lubot. Bunal-bunal mong lubot hanto sa malabhag. Di wala niya ang butbot sa lubot. Ang mupuli, ang hapdos sa bakus. Ngagi hapak-hapak sa imong lubot. Muraga ka na mga ng advertisement ng madunggal mo Lolo Baba. Inungdan siguro nga wala na maminaw ng mong radyo ha. Ganin. Lolo Baba, pabati dita ni Grace Duere Buri, mayong hapon diha pudusab Jenafia Berdina Anib. Shout out dara sa may
Minsing Hotel. Namina mo diha karon. Prince Avi Dagatan, greet lang akong kaugalingon diri sa Bunawan. Shout out diri Mike, okay, kinsa na si Nico Amante. Okay, dagan salamat. Mayong hapon diha sa inyo ha. O guwan amigong oras, Inson family, Grace Duero Buri. Thank you so much for the sub. Og mapuhon sa adlong Sabado, duyog tamay loves, hindi mo kalimot ha. Ang amo ang bago pa promo, ganyi para makatagan ta mo og cash prize. Nindot kayo kung maminyo mo og labaw niya. Sundan ninyo at pa promo kay cash among ihatag sa inyo ha. Automatic diretso. Tagnao lang ninyo my loves at tingin karong Lunes ha. Kwartag anay. Tag-ano ninyo kung pila na sulod sa alkansyang among sudlan og kwarta. Okay? Kung matagnaan ninyo kung pila, sky's the limit, way problema. Kung gusto kag daghan ang imong isend, hala sige, isend my loves kung pila ang imuhang una-una nga naa sulod sa alkansya. Okay? Unya tapos kada DJ mo sulod og kwarta sa alkansya. So make sure nga ma-monitor pud sad nimo ug padayon ka sa pagpaminaw kanato sa Love Radio. Alright, so one amigong oras. Ala sige, hugma po niya po siya. Sunod na si Ben Arhar. Dagan salamat sa inyong pagduyog. Greet lang na akong kaugalingon diri sa may Bunawan. Again, okay, thank you so much Prince RV Dagatan. Okay, kini na lamang si Mikey Ling. Okay niyo po, siya kanyang gwapong taro ay lumping. Kini, si Lolo Baba, 90.7 Love Radio.